PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyon-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng ticket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. ₱4,500 per 10 peso play kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. ₱750 or ₱1,500 naman ang pwedeng mapanalunan kung nagrampolito system play. Thrice daily ang pagpapapremyo nito, that's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is the number 5. The second number, we have number 8. And finally, the third number is the number 8. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 5.